Nay guys na dahil may karon sa bani. Baligyan nagligid. Pinamalit si Junjun o kanang ligid para sa siyang tricycle. Panahon na para lidan, kay dugay na. Mamalid eh. Pila nakatigwan ni mamalid eh. Yabot na po ay 9 months po siguro. Tara na. Tara. Ipos gawas ba na bali kani ang iposti balik ang welding ang tres ba kahoy ram to akong giana god kani kay tubo o kani malata Ligan pa na pa sa junk shop na napay. Oo imo ra ning kanang grainan ya mabago na 100 kaysa mamalit ka ko sa kalin tagpilang lint yung kani mga ginagmay lang trabaho sa junk shop pa tulog 100 niyo 100 na kanan 30 man kilo. Gamay ra kay sa pero bugat mo guro. Duha ka flat bar na kuan. Pwede ra day mamalit na dana sa junk shop pabinaho o kanang mamalit ra na sila day baligyan nila nga. Ilang paliton din. Ug may mamalit ila pa ibaligya. Baligyan pa nila. Pwede ra di ay. Pwede ra. Laga naman ko do. Ay gusto to bud ako kay tro. Bugatan ko na. Ibaon ba kay may bawganan og mga tubo pod. Baligyanan ra ni sila. Siguro paliton na siguro mga 400. Hindi kini ibaon sa yuta, simintohon din butangan og bawganan. Kana na merang dakwa o. Hindi gani mo bitin ko ba no? Mahal na mabayad na kay bugat man. Nanapad mi dari sa kuan jang shop. Buhay jang shop. Mga na lang katapa. Pwede man tapa mamalit pag mga nga ng bakal bote o kanang kuan. Mag-scraper. Kami ganiso na sa gagmay pa may mga paliton mga botelya o kanang mga stainless. May negosyong katay sa una. Ha? Scraper ka. Pwede man. Daka ba dyan ni kuan ginansya? Huwag lang siya no. Nakabito ginansya nga ni. Rator ko palit. Huwag na yung malit. Shout out de ate muna. Te, thank you te. Sang gisoo te. Nagan ka yung salamat. Nakapot ni Dari. Junk shop na po. Dito, nindot dito na nga nga kuan negosyo kay dagkag ka ng kuan. Tubo. Para sa negosyo nito. Nakasuhay mas tayo yung negosyo nga ni sa. Kuan na itong katay sa una. Mga botelya. Kanang botelya, kanang mga tanduay, botelya kulapo. Amo nang pamalitin sa unan dyan. Na po yung mga stainless ba, mga buslot nga kaldero nga na ba, amo nang pamalitin sa unan dyan. Ikuan po dito tayo, deliver po dito dito sa Katipunan man to sa una kay Japong kuan kumpari katong ugangan ni artista. Maman to. Amo deliberanan dito pero kuan daklo man di ayo kanang kuan ginansya ngana. Lami man pud ni ngaynganin na negosyo. Basta ka man mo dako ginansya niya. Yan gamay ginansya no. Pwede pud mamalit na tagkuan pa baboy. O gusto siya kang magnegosyo, pwede man. Ganahan ka. Pero di ka ganahan, wara. Baboy. Pwede man ito mamalit itong baboy dyan. Nagkataboy, nagkabernis. At ito ibalik dyan dito. Ito, basta nalamay ko negosyo. Ganahan dyan kang magnegosyo. Pwede naman magnegosyo, bisa gunsa. Pwede gani ka magnegosyo lugod. Wato ka sa dagat, mamili ka ng mga bato nga. Mga sinaw-sinaw pa ba? Imong ibalik dya. Tawa mo ka. Pwede bitaw. Pwede pa ka magnegosyo ka rinula. Magbiyahe ka. Imong ibitay-bitay na nga rinula diya si Mukan. Mahalin man sina. But-but. Hindi mahalin. Magdada ka nga rinula o kabo. Negosyo na na. Marang ibitay-bitay na ni skilid si mong tricycle. Huwag na yung mga utana. Dong, balik dyan ni Dong. Baligya. Imo ang kumpra sa merkado 75, ibaligya pan mo 100. O nana kay 25. Di ba na kay 25 pesos? Ay na kay negosyo. Pag itawag nila nimo, kuana, Junjun Kabo. Tara na oy. Hello, kapos niya ate. Ito guys. Lingaw po. Ito. Nanawa to kuya dito sa likod o nagkatawa. Ibig sabihin aggressive ya.
kay ginahan siya naminaw nga magnegosyo kag Arinola og Cabo. Diya Cabo na pay libreng lugod. Asa ka magnegosyo kag Cabo na pay libreng lugod. Oy nagkanoy na malagi na libre na ng lugod nang. Tawa man ka. Agarinola pod. Imo pong butangan og libre nga bras. Agarinola butangan po nimo og libre nga bras. Siyempre maghindo sila sa Rinola kinahanglan magdagit ng bras. Ang kumpra nimo sa merkado tag pila 120 ka Rinola ron. Baligyan nimo. Wala ka Rinola. Pila. 150 naman siguro. Oh, mangumpra ka Rinola 150. Dayon napila na nimo og bras, baligyan nimo 100 ay 220. So nana kay 70. Kajis raman tong bras, ngita ra ka bras ng braton, basta na lamang kay panglibre. Oh. Negosyo na, tara na, kay kawan nun na. Gusto na niya. Hindi oy, katawan kong kuya. Nandiyan ka? Katawan kong kuya. Yung buang siguro ng bajiya na. Negosyo ko noong Cabo. Batangan ko ng lugod. Pwede bitaw. Siyempre na ba siya bitaw nga ng lugod. Di na pa'y Cabo. Ang Cabo, libre na to lugod. Ato kadagat, nita kag mga sinaw-sinaw nga mga bato-bato nga pwede ilugod. Pagi po ng gruntog, isakit mo na ilugod. Katong na ikuan ba sinaw-sinaw. Okay, mato para batag ko no. Tara na. Nga guys, nakapalit na midari kuan guys. Tubo nga si kanahan. Si kanan ni dyan tubo. Pwede naman siguro ko magkuhan. Pwede naman siguro pa. Magnegosyo tayo na na. May tricycle. O diba? Banaban patapir ni. Sagasa tabo. Harap ng buhay ah. Tulog na lugaw na ba na? Tawan naman kong kuya da. Kaya medyo mautang. Wala, ito maligyan ng mga ako. Maling dyan ito. Sakay naman sa Kaya truck. naman, ito kapilit. Palito ito. Kaya naman niya. Ikaw pa? Magnegosyo na lang pa? Kaya ang tricycle, dagan makata-kompetensya tricycle, kaya dagan ka-adyo ng gate drive. Yang shop, ako ka ng scraper. Magnegosyo tag mga scrapper. Sana scrapper? Scraper. Gamay ragat ang kompetensya. Abot-abot na tabi sa gasa o abot-abot patagasa kaya ay. Ay kadyo abotag Oslo abotag Santander kaya sa gasa man tamamalit. Gusto mo na yung makasaroy. Pantingan makasuroy. Anak, taliksik na inoon, abta na noon tapuan. Pwede po magnegosyo tagpuwad. Ato ka sa daan bantayan, nasa to dapat na dagan ka yung mga buwa daan bantayan. Ato ta dito mangupra. Kani mong tricycle natin dyan ang puno ko mabakat. Kani mong puno na sa mga buwan. Kay mabot man tas bukid o panuroy. Ato man tas bukid manuroy o. Malang taga bukid, di na sila mo tugbong mamalit o buwan. At na ito mamalit. Kaya kasagaran ba sa taga bukid, matugbong buwan rin paliton. Pareha ko na mo sa una. Inagtabo, matugbong mi buwan. Ikaw na, karoon lahi na. Pagawin pa minitiri sa bagan, so na sa mong buwan na putkot. Kaya mong paliton. Patinam na bila ko sa unang panahon. Tatay pa may anang tuyo ko minipapa na ba. Dire ba sa probinsya, tatay kami. Gani. Pag-Bernes, mamalit yun ang mga tagay-babaw, mga buwa, ginamos, tagsaka. Yung mga nanagyo ka ng Tagsakabon. oo, yung buwan, mga sa kilo, mga asin. Muna palitan, mga asin, bitsin. Pwede man na natin negosyo, mangumpra tayo buwan, at pila natin kasi. Katawa! Bitaw! Bitaw na! Atin nang isuri-suri sa bukid. Mag-tricycle lang ka. Pila na tagasin ka na ba ilang
sanay halinon. Spartan kay ligon. Kalikon kayo. Ligon mo na ka ng mga habanas, mga kuan wara na kalupik sa Ato mga Rambo. Rambo na tinila, Rambo. wana ram mo karon social na crocs naman karon. Tanra, imo Patan. ka ginay inakaligon na sinilas. Wara na katana ng kuan. Kaya yan, Sparta na. Oh, Spartan na sinilas sa una. Spartan na sinilas sa una. Hindi magiluli dihan sa man. Andam Ato po ba di naulo? din sa man andam na ka magnegosyo kuha na rin ula og kabo. Sinilas. Pakapin palagod. Pwede man ba taraw bitay-bitay din sa tan tricycle. Hindi mo masahiro ka magmaligja na ta. Pwede na to ba? Kada tabo at tuta. Kanik mga kabo, ang lola. Oh, Kani baligya ka na dili mo nananaan kabo kanya. apilan pa nato ko kayo kaya atong mga sanila dito na masuot. At ilapil na bitay. Kasi mo Ilapil na bitay itong mga sanila ni atong ibitay o gapil ang mga sanila natin din na masuot. Itong mga panty ni mamang mga dagko na mahalin pa man to. Iukay-ukay. Hindi na lang sa musuot. Kailaw-law na. Kailaw-law ng pante. Ito rin rin sa musuot. Kailaw-law na di mahalin pa to. Balik sa kod natin katuluan red. Mga important pa siya kung mga panty ni mama. Inatag ko to viewers. Katong mo ba? Makinitan mo to. Napay panty na itong pinursahan. Hindi ka magkaputago na to. Ang kanang kuhain. 1,000. Itong 1,000 na kageng. Pwede ko ni represent sa bulsa. Ano na ang bulsa? Nakakabangan na bulsa. Mabasa ako na nakikita na. Di man maagbong kay sinipiran mo po. Di ma ako. Pwede ako Mabasa man. sipir. Mabasa. Di mo mabasa kay sa bunbunan ramon ka sa bulsa. Hindi ko hindi ay. Mabasa o pinaubo sa bulsa o pinadapit na pidari sa naitut kapit. Hindi pangihi di ay. Di mabasa pa kuna. Yoy, mabasa o sa tut na dapit na bulsa. Sa bunbunan ramon ka sa bulsa. Ay klaro. Tulog na ko po. Mga gani, about negosyo man yata ang topic ko. Abang tinusyo. Kaya ganahan mo ko sa dito sa gun shop. Kaya kan lang tawar mo na sa inyong pamilya. Ano na naman yata ang negosyo. Alam. Ikaw lang may ganda ng negosyo, may nana. Kaya ba ako dana kaya sa una si Patay manahidya. Balsahan, rakan ito nga mo ang service. Kabaw. Oo, balsahan. Huwag mo dagana, balsahan na tunamo. Andam na gamo ang kabaw. Magduduwat, tari namin itiri. Do. Saan ang what? What? Oo, ano ng mga kabaw nga English one. Sino yung pwedeng what? English speaking, man di man makasabot ko ka ng imong gisayon. Unsa man ang dong? Ngayon na ni mo buwat. What? Unsa man ang dong? Ang kanang do, man siguro naglagda. Namulakaw na sila. Ang kanang wa. Do o ko? Jag 3, naman ko na 3. Jag three. Liko mo siguro na. Ayaw ang tamaw. Ito, mate mong service Do ay. what three? Dito guys, mate mong service sa una. Sa nagdegosyo pas Patay. Juan. Kapo, ito mong service. Sige, kaya ay ganito kay puro wheels ni nga to ang service. Ay, pero well, tulong rin lagi ka rin. Tao mo. Dapat, uy, nasa ko ba nga, napadib ko. Ito na rin yan. Oo, mali ay. Ay, klaro na. Ito kaya ay nato, ingani natin service, makatapos na sa buwan, sa kasa. Maligya ta ba? Alim pa. Alim dyan kayo, siyempre. Driver guwapo, tindira po guwapa. Malin. Kasi mahaling pakubunan, tindira. Sunod na driver. Model mahal. Kaya guwapa na nila. Kabuwang. Ay, klaro. Mora ni Juan. Guwapa nga. Mora ni Juan, guwapa nga. Namaligtag lukot o karinula. Asa ko, ang mga guwapa. Kaya pa nila mamaligtag lukot o karinula. O kabo. Napay kamo.
Wapilan pagpisi, pagkagat o babaw. O baboy. O siyempre, mga bukid. Magbuhay dyan na silang mga pisi. Ay, magbuhay dyan na silang mga kabong. Baboy kanding. Wala may kabaw, wala may tarong ka. Kanang makarangan, basa Sa bukid gani, agatuan, kuwan, wala may padungan. wala lagi kabaw diri sa amo. Ang naibaligya diri mga kaibaligya. Dahil buhay. Kanang kuwan ra, baka. Wala may darawang diri sa sibo. Ay, Kanang baka kayong gamit magyapon ng pisi, kana day mabuhay kanding o baboy, kinanglan po na nila pisi, dihalin po natin ang bulitsa. Bitaw, ako lang mga dyan mo ang paabot. Ano mo niyang nigasyon? Maginahon nasa ka. ingan gawin ganyan. Punta mo na. Ay, Clara. Siyempre, agad ang kapital. Kapital na to. Muna yung naon dyan. Nanaan sila natata ang kapital. Okay. Magsukot sa pangitag lugod. Mamalit na di ay. Lugod sa unaha, kaya siyempre, pilihan pa ito mo mga misamis. Kaya parang buntod. Kaya rin kayo ba? Ginaguranta, di mahalin, kaya na ay maglugod, sakitan. Ha? Sakit ba dyan na maglugod? Ito ang kuwan. Sakit di ay. Amis. Inanatas merkado. Sabihin sana na may ata ang topic. Asa na taron? Okay na ta? Magtubutag ko rin. Ginto. Na, nagkaratatat dyan ang baba guys kay nalingaw ko sa mga negosyo. Ano namin ito dyan sa negosyo. Negosyo na naman siguro may maligja lagi buwan. Pakbuk baron o ka ng wangsi. At na pa, negosyo. Kapilan pa natin ginamos. Si Aro, buta mali ng dana. Mo, bagid na ipangita sa mga tao. Kapilan pa natin mga noog. Ukay-ukay. Ito ang tiyan ni Ruby ah. Sakit mo naman kayo dyan. Nag-istorya rin po na rin. Ngayon na kami sa negosyo. Ito ang mga saninang, ang mga noog na di na masuot. Kapila ito kayo-ukay. Ito pa, masiksi. Ko. Haling kayo. Halin pa to, magsakit tagahandagan nga di na magsakit tagahandagan nga di na masuot eh, mahalin pa. Sakay ko no, naining para wag pa sakay, korta ng tato. So kaya anak pa kumbinto, maghuwat ng kumbinto. Kawat din pala magsakay. Kawat din pala magsakay. Wala na dito ganit sa mga. Wala ka pinagkusok kaligtip. Galing, nagkusok na. Sige, hindi ako katawa. Tama. Ako na lang katawag, kasi kay buhay pa ka. Ano sa data mo katawag? Matay na ka, dito mo katawag. Namo itong laki kanina, nahanas laki. Naman si Kuy Giring ni Bajianib sa gansar may hindi pag-istudya. Was na kay Bao nga nag-vlog di ay. Karon ta dyan yung mag-vlog ba? At ito sa pika, hindi ko tawagin na. Adyo ta diha katabok. Adyo diha katabok kay naay minatay maikot. Pikas ta. Pwede man din mo kuwan din. Pwede Asa? man din. Ana, nakasik-sik lang ta galipong-lipong lamang mga limbaro. Ay ko. Mapit di midari sa kuan guys, kung binto kay ang katong kuan ni Papa man atong bayaran sa tong tawag ito mitso. Bayaran na ito lang maka-expire naman ito karong tuig ba. Kada tuig man dyan na magbayad ko. Kung man mo nabalin sa ijahang chamber dyan. Bayad sa midari. Kapit sa hilom na ta. Hindi na ta mag-isluto about sa negosyo. Kay nadatas kong binto. Hari sa midari sa kuan guys. Kung binto kay bayaran na mga gamuang kuan. Ay kapapa nga kuan mitso. Ha? Hindi na pwede. Hindi na pwede extend eh. Kahit kumito na talaga ang mga kuwan. Kinanglan na buwaon na dyan. Extend naman tag 3 years. Na pwede na buwaon. Pabuwa na yun. Ano sa? Sa mama ito. Basta karong tuiga. Alam mo tayo bugsambir. Ang problema siya ate. Lagi tayo makauli. Hi guys, sumanamidari dyan. Hindi na lagi ko na pwede extend. Kinanglan na dyan. Lagi ko na Naka-extend naman may 3 years guys. Kinanglan na dyan ko na buwaon. Kinaka-extend na may 3 years. Pero magamit ko no ang
Mitso. Hindi na dahil pwede basta naka-extend ng 3 years. Ang istorya ng si Kuya ito kaya. Ito po ito. Minsan may nato, di mas natin makauli. Mungkin mag-istorya kita muli ng takay istorya dito. Palit sa tagtimo. Naman namin sa mo ang kuan guys, studio. Nanami guys. Bad news ang kuan sa kuan ni Papa. Bad news ma. Kaya di na pwede mag-extend na kuan ni Papa. Kinanglan karon yung tuigat ang tango na. Ay, unya. Unya. Sansagan man to mo ang isa ka anak nga hindi makauli. Hindi na kuno kay naka 3 years nag-extend. Kinanglan karong tuigat ang tango na dyan. Di na pwede mag-extend. Mas hindi pwede sa makaulig Mayo. Kaya Mayo na naman na to. Kuanon. Oo, karon na lang ko ana sa patan. Bisag kajut ba? Bisag sa kada, da kadlaw ba ron? Kung gusto dyan ni Jang na si Zay nagabuan ni Papa. Okay, Hindi na iabot ka ng kuan. Mayo na lang siya pauli. Kasi pagka kuan di man siya makauli undi. Tawagin. Hindi kuan mapan ma. Tawag na. Sa kaya, Masig busy. sa karon. Luto pa, di ba? Balok. Busy ba dyan na si Zay? Gani. Manawag ra nagnay oras. No, sa ganina, sir ko. No, sa ganina. Himo nang gilaban imong sapatos gi. Laban pa. Wag yun. Ato lang kaabuton sa